by numero berkatan. Nan, kung ang kabataan di nakabalong ampok kaya lingan sa cellphone, TikTok, MN. Dili nakabalong umusari, kaysa una sa pag-usari, tuang nagdula sa mga games. Unsay ikatabang sa mga gilikanan, sa mga spiritual leader sa pagtulungan, mga pagpahimakon, di pasigaan, kung ang mga isang pinuntuan na adunay pagtudlo kausaso sa kasimana para mag-inog sa pag-isip silang bala na nagtubo aron matuman ang giingon ang kabataan paglaon sa nasod. Dili pa niya kinimandabo ang usa ka langdon nga gikantan sa pagtulunan nga ang nakasentence dito sa usa ka linya nga lawilon sa dihang ang Pilipinas uyang na ila pagyud nga gihira.